Dios. Ginoo nagaduol na sab kami sa imong trono, ug nagpasalamat sa imong kamaayo. Kay wala gi maayo sa moa Ginoo gawas ra gyud kanimo. Gani mismo ikaw Dios nag-ingon ka nga dili ka mupiyal sa imong mga anghel kay makakita gyapon kasaypanan sa imong mga anghel. Mao'y rason nga ikaw mianhi sa kalibutan. Nagpakita ka sa tanang tao ug namuhat kag mga dagkong butang aron ang tanang tao Dios mutuo nga walay laing Dios gawas kanimo. Nag-ingon ka walay laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan nga makaluwas sa tanang tao kundi si Jesus lang. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw ang Dios padayong mamuhat sa among magkinabuhi kay dili ka namo ani sa kalibutan aron magpalansang sa cross kun dili mao na gyud ang pagluwas kanunay sa tanang tao. Salamat Ginoo nga nining kahaponon ug dapit nga niya kami karon o Dios. Salamat nga padayon kang mamuhat sa among matag usa ka kinabuhi. Panalangini kanunay Ginoo bisan gani ang kinabuhi o Dios sa pamilya man sa Regina. Salamat sa iyang kinabuhi kay ikaw man ang Dios ninyon. Kung dunay usa nga moalagad kin usa diha sa pamilya, ini ka naman og maanak maluwas gyud ang tibok pamilya. Salamat sa kaluwasan Ginoo sa iyang pamilya Ginoo nga walay lain nga Dios nga maghari silang kinabuhi, walay laing Dios nga magpataliwala silang magkinabuhi, walay laing Dios nga uban o magbantay silang kinabuhi gawas ra gyud kanimo Ginoong Hesus. Salamat ginuban sa kinabuhi usab ni Ginoo. Salamat gid silang kinabuhi o Dios nga padayon kang magapanalangin sa ikatay sa ilang mga laraw. Kinuha ka kay Ginoo. Salamat sa Dios. Imong ginipamulong Ginoo nga mulampos mi sa tanan ng pagabuhaton dili ni pinagi sa mong kusog ug ang pinagi sa imong espiritu. Bantayan ilang matang kinabuhi Ginoo. Panalangin ni kalinaw, panalangin sila kalampusan ug kadaugan. Panalangin ni sila Ginoo kalipay Ginoo ug labaw sa tanan ng Dios. Panalangin ni sila sa pinagi sa imong espiritu. Ginoo ikaw lang ang Dios nga may magatagbo silang Ginoo bisan sa kinabuhi sa pamilya usab Ginoo nilibit. Panalangin ni kanunay ang ilang pagpuyo uban sa iya Ginoong nahimong ka uban sa pamilya o Dios. Panalangin ni kanunay, bantayi kanunay sila kay ikaw man ang Dios ninyo. Ikaw ang tinuod nga magbalantay. Nga ikaw ang Dios dili gid mo sibog kun dunay mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Kay ikaw man ang Ginoo nga among manluluwas. Salamat sa makaluwasan mga kaayuhan bisan sa iyang anak o Dios. Salamat o Dios nga bisan tuwa sa trabahoan ang iyang kapares o Dios. Ikaw gyapon o Dios magabantay kaniya bisan sa kinabuhi usab ni Merlin o Dios bisan kang Rimi Ginoo among giampo Ginoo nga ikaw ang Dios magapanalangin silang kinabuhi magabantay kanunay kanila Dios kay nagyon kana sa tanang dapit ug dili sa usa lamang kadapit. Salamat Ginoo sa mga kaayuhan kaluwasan nga imong ipaabot kanila Ginoo. Ikaw sa ban Dios magatagbo sa ilang gikinahanglan o Dios kay nag-ingon ka man o Dios nga walay makulang sa imong mga kaanakan kay ikaw gani o Dios nagsangkap man sa tanan nimong igong masamtang natulog pa. Salamat Ginoo nga kining maong panimalay imo gining kuptan o bantayan kanunay o Dios. Salamat sa imong kamaayo bisan sa kinabuhi ni Tatay Ismael. Panalangin ni usab kanunay ang iyang kinabuhi nga bisan wala na siya kapari sa kinabuhi apan Dios ka nag-ingon nga dili gyud mi nimo biyaan di gyud mi nimo talikdan maguban ka gyud kanamo hangtod na sa katapusan sa kalibutan. Salamat Ginoo bisan sa tanang iyang mga anak umagad ug mga apo. Salamat sa imong kamaayo kamatinud-anon sa ilang kinabuhi o Dios. Kupti ug bantay si Tatay o Dios matag karon ug unya. Ikaw ra gyud ang nasayod sa mga butang nga dili nimo kaymutan siyang kinabuhi. Nga bisan gani ang mga makadaot Ginoo sa pinulungan man o bisan unsa o Dios panalangin ni siya Ginoo nga adunay kagawasan o Dios sa bisan unsang makadaot sa iyang kinabuhi o Dios. Kay ikaw man ang Dios nag-ingon, wala mi nimo buhata aron maalaot kundi imo ming gibuhat aron makabataw og kinabuhing madagayaon. Salamat bisan sa kinabuhi usab karon ni nanay ug ni Nanay Auling ug bisan sa kinabuhi ni Ate Ulina. Salamat Ginoo nga padayon ka magapanalangin silang kinabuhi, magabantay, magauban ka kanunay. Ginoo tipigi ang matag usa kanamo bisan tanang nagpuyo nining maong dapit sa dungga. Ginoo nakita mo Ginoo ang tanang nagpuyo nining maong dapit o Dios. Ikan sa bata, ikan sa batan-on, ikan sa hamtong ug mga tigulang. Ginoo ikaw ra gyapon ang among saligan Ginoo. Kay wala lagi laing Dios gawas kanimo. Walay laing makabuhat Ginoo og mga butang nga gawas kanimo Dios. Ikaw ra gyud Ginoo ang makapahimo gani pagpasubang sa adlaw. Ikaw ra gani ang pagpasubang sa bulan ug bituon. Ikaw ra sa mga kapasalop ni. Ikaw ra usab Ginoo ang makaluwas sa tanang tawo nagkapuyo nining maong dapit. Kagawasan sa tanang tawo nagpuyo nining maong dapit o Dios. Salamat Ginoo sa imong kamaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan nga mga tulog kami nining umaabot nga kagabhion. Wala kay kakulian, walay mga katalagman nga paabot sa muang matag panimalay o Dios. Salamat sa imong saad. Amo kang gidayog Dios ug ipasalamatan kanamo diha sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mayong hapon sa tanan. Ug salamat kaayo. Mauli na mi dai. Yadong nila mi